Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Martes no, pitsa 23 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O sa dili ba di ay, shout out dahil ko ha, sa tanan nga nagsunod ang trabaho, salamat kayo sa pagsubaybay. Shout out ko no, kang Kitid Slab o kang Alain Sedmin, salamat kayo idol no, sa pinaminti ninyong pagsunod no, sa mga sugilanon nga gikan sa aming drama. Salamat kayo no. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Part 14 na tanong mga ka-listeners, part 14. Matagsaw sa adlaw. Mayroong iba na naandyan sa puso. Hello, Hello, Kent. Claire. Kung unsa man ang nahitabo na to gabi, kalimti ni. Ug sorry. Pero dili na ko gusto nga matuwag ka pa diri sa bahay. Hello, Kent. Claire, kung unsa man ang nahitabo na to gabi, kalimti ni. Ug sorry. Pero dili na ko gusto nga matuwag ka pa diri sa bahay. Kent, Wa ko makauyon sa nahitabo gabi. ang unsa man ang wali mo mauyon ni gabi, Kent. Ang tanan, Claire. Kung unsa may ang akong nahimo gabi, wa ko'y kalibutan ini. Humog ko. Hadi ko matuo. Yes, nakainom ka. Pero wa ka mahubog as in hubog yun, Kent. Nahibaw kasi mong gibuhat gabi. Husto na! Iangkan ko ni mo. Husto na! Ano dili magkagusto nga itong iskutan ang nahitabog gabi. Tinuod na kainom ka. Dili ko mutuo nga wa ka mahibaw sa imong gibuhat na ko gabi. Ako saman, gusto kang mahibaw ka kung giunsa ni mo pagtangtang ang ako. Husto na! Buwang ko nga nagpadoon pa ko ni Claire gabi. Pagsa man nun, muna doon gibuhat si Ken sa suod siyang kwarto. Isa? Uy, ala, ihatod na una nila kong tubig ni Sir Hans. Sir, niya na imong tubig. Kaligo dito. O isulob ng blouse o kalsones. Mag-ilis na sad ko? Okay pa man ni sinina nga yalong imong kipasulob na ako. Tumana ang akong gusto. Oh, ingon bita kong maligo ko dayon nga mag-ilis, ana. Mura sa di kong model ini, no? Kaduha man mag-ilis sa kaadlaw. Kaduha sa maligo. Kadaghan pa ng magstorya eh. Gawas na! Tarungan ang dagway mo. Sir. Anong dili pa dyan ko hunungas di malas? Anong taran akong gusto? Dili magyud ako maangkon. Anong naaman permis ko Hans nga babag? Dili mahimo nga likayan ko ni Isa. Dili gud mahimo. Di ka na makalikay na ko, Kent. Nagtuo kang buhian, pataka? Tsaka kung insulto sa kong pagkatao kung ulisan lang ko ni mo ugway grado. Tarantada sa gamid. Nahibaw kong apektado si Ayesa sa iyang nakita na mo ni Kent sa kwarto. Dili na takabuhian pa, Kent. Karon nga nakasud ko og balik sa imong kinabuhi. Kunitan tanakas imong liog. Ay, kapag sa tubig. Relax na, Ayesa. Kalma lang. Ay, kasuwaw. So sorry! Sorry! Ayesa? Unsa ba? Sorry! Sorry! Dawi.
Ano magbalik-balik man sa kuna-una sila si Kent o Claire nga nagtuog. Lord. Lord, wait, ang pangayang taon sila sa kuna-una. Lord. Ay, isa! Isa, ano sa ka ba? Pagdali niya kaligo, be! Ay, isa! Ana, ma! Badunguna sa nito alyaha, uy. Hagbong-hagbong pa matsawg. Pagdali niya, oy! O, lagi, ma! Naunsa man ka? Hoy, tanawa dito si Sir Kent ka kay nagdugo man tong kamot ato. Unsa? Unsay nagdugo? Nagdugo lagi ang kamot. Ambot na unsa ka to. Di ko maadto dito kay mahadlo ko kanang dugo. Mahadlo ko muduol kay murag to gisapot. Unsa? Gisapot? Ngano ko tawag saputon man siya? Ay, basta ato Tos rooftop ay. Lakaw na kay mo ambak niya tos pangpang. Mag-ilis una kumaoy. Imo kong paadtuon nga nagtapis kag tualya. Pagdali diyag ilis. Kaya unsa naman sa inyong giawayan lagi? Ayaw na lang ko nagtagda siya, good. Paubos lang ta kay mga katabang lang ta dinhe. Ay nagpatubawan ng imong garbo diha. Taas ra ba kay kag garbong kanahanak ka? Naunsamsad ka maoy. Ako naman hinuoy imong yawyawan. Gisultihan talakas angayan imong buhaton. Kay taas ra ba kay kag pride? Aw, lagi. Dati sa tubig sa taas ka. Aron mabantayan nimo kung ano sa ibuhaton. Ganong pirmi man yun yung magkabangi si Kuya Hans tungod sa babae. Kent, ayaw itaon pagsukol sa ibang maguwang. Sobra na siya. Mura siya si Papa nga maoy magbuot sa tanan akong buhaton. Gimahal ka lang sa imong maguwang. Dili. Sukal pag yun na sa una. Kaya kung unsi akong duhaan, iyang ilugon. Kent, gusto na. Kung kinsa akong magustuhan, iyang ilugon. Dili ka na tinuod, Kent. Ganong ikaw, Kara, ha? Wa pa kaniya ilugagi ka na ako? Kita ang una nagkasuod. Kita ang suod. Ako'y nagpailan ni mga duniya. Tungod ki ako siyang maguwang. Pero siyang gibuhat, ha? Giilog ka niya, gikan ako. Wa ko niya iluga, Kent. Naato lang nga si Kuya Hans nimo ang akong gusto ug dili ikaw. Ganong karibal ko man ang akong kagalingong maguwang. Sir Kent. Sir Kent, ganahan ka og tubig. Sir. Sir, unsa pa gyud ay imong problema? Ando na man gyud ay sulbad, sir ba? Kung unsa man na. Masulbad rin lang. Kung mamiya mo si Ayesa ining baya, Oy. kung madako palayo si Ayesa, Ha? Pero, sir, ang imo magumaguwang ang nagsweldo na mo. bakay mo ko sa paghatag ninyo sa iyong kinahanglanan. Sir, kalma, ha? Kalma lang, Sir Ken. Okay na niya akong naong, uy. Kisa ba siya akong pagwapahan? Umugit na akong tanong si Nina ni Anhing Kara, uy. Ay, magdaan na lang akong tambal sa samadbi. Mudool na lang ko ni Kent, uy. Ayaw lang mo pag-away tungod sa akong anak, Sir Ken. Huwag ko makik-away sa akong maguwang nang. Siya ang gustong away. Giyon sa matin na ni may mong kamot. Sige, pagsulti mong duha, kamay buhaton pa kuskusina. Di mo mag-away, ha? Imo nang gisuntok sa bongbong, no? O sa may sa bongbong, nga imo magisuntok. Wala gyud mapili ninyong duha si mong maguwang, eh. Kung masuko dayon upang hagis. Gusto pagod na? Naunsa mong duha, oy. Mapuli-puli ra mong pabadlong. Kung sa puto ng usa, musunod sa bang usa. Mura mahinuon mong dili igsuon. Kainit ba rin yung buo? Sorry. Wa ka makasa na ako. Dili ka angay nga mag-sorry.
Bahin sim nakita na mo ni Claire. Stop. Dali ta maghisgot ato. Milabay na to. Gawas pa. Anong malain man ko? Una sa tanan, dili ta uyab. BFF lang ta. Ikaduha, wa ko'y katungod nga malain kay ex ni mo siya og amiga lang mi. Amigo lang sad ta. Ikatulo, katabang lang ko din Og friends lang ta. Wa ko'y katungod nga magkilas-silas og pangaway nimo. Yan. Natambala na tika. Ayaw na binig-usba ha. Yes. Iyaw taon pagpiya din Kesa may nag-ingon ni mong biya ko din Wala naman sa kuy laing kapaingnan kan. Gawas pa. Nagapos pa ko sa akong sa mong magkuwang. Ayaw pa ulipon sa kong bagong. Gigamit lang ka ni Kuya Hans arang pasakitan ko. Unsa? Asa dito paingon? Aw. Namute mo din akong katupad, oy. Sir Hans, dako ba ang samad ni Kent? Mahimo bang muhilom ka? Okay. Hala? Niam lagi tas pangpang paingon, Sir Hans. Sir Hans, imo na kong itagak sa pangpang? Itagak kita ka. Kung magsaba-saba ka diha. Di na ako magsaba-saba, Sir Hans. Ayun na yung taong habong sa pangpang, ha? Ay, salamat. Ay, nanghunong rata. Uy, hala? Garden? Mga buwak! Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Katingalig sa puto ng tawanan, hangbong pakus-ubos. Uy, nanaog man siya? Manaog sad ko. Kay sarap naman ng simoy ng hangin. Ay, wow. Mura man og buloag ang atong pamati sa dughan din ni Sir Hans. Uy, hala. Hala, kanindot sa view. Kalapad sa garden. Uy, asa man to siya? Misutoy malaglakaw. Hindi ko na siya magpahibaw Hinta, mag-enjoy na lang kung ako Uy, hala. Mga alibangbang. Hello, paro-paro. Hello, world. Sir, nindot tayo ng lugar, oy. Karon pa biya ako makaanhi din Ang mga buwak o mga tambo kaayo. Unya, nindot kaayo nga pagkatanom. Unya, napagitas ibabaw sa bungtod. Sorry. Kanindot kinabuhi! Yo! Wow! Kanindot sa life! Mahal. Hindi kita kagdagan, ha? Mas-slide na ka. Hala no, magkasagi ko sa mga buwak. Nindot na ba kayong pagkatanom? Mauna, mahal. Anita dinhi basta sa mukha na ta sa syudad. Mahal. Mo na itong daganan kung doon na tayo problema. Mahal, ganahan ko nga maghimo sa tao garden din sa inyong bahay sa Pangpang. Hati man ha, kung giyon sa nilak pag purma ang garden. Ganahan nyo ko magtanaw sa puti ug puwang nga rosas nga giayo og porma sa pagtanom, Basta ha, kamao kang mag-garden. Lagi. Unya, ang swing, ato ning pintalan. Ano sa may imoy pintal sa swing? Pink. Okay. Pink.
Kanindot ko ng imong bay doon ay garden nga ingon ani, uy. Pag-garden. Ha? Ganahan ka man kang mag-garden. Buhata na. Ipakita na ako kung unsa ka kamaayo kay kang Kara. Ha? Ganahan sa di garden si Kara? Gusto siya nga mananom og mga rosas. Og imo ng obligasyon karon. Oh, ano problema? Basta, ikay mo gasto. Kay dili ba barato ang mga buwak, sir, ha? Ako, igo lang ko mag-atiman sa pagtanom. Pamisbis. Kalain ko patasan ni Sir Hans, uy. Nagsulti pag gani ko, piyaan malang dayon ko. Asa mo jukas lang paingon si Kuya Hans o Ayesa. Usam kay ang plano kang Ayesa. Kinahanglan ako silang masundan. Nanawag ko sa opisina ni Kuya Hans pero waas la dito. Hain magkasla. Nabalakag ko sa plano ni Kuya Hans kang Ayesa. Klaro kayo nga. Doon na siya dili mayong plano. Hans? Hans? Oy, ma'am. Ay, kuan. Clear man to imong pangano. O, manang. Hain si Hans. Milakaw. Si Kent. Milakaw. Kisa na may nabilin din eh. Ako ra. Unsa man da ito da kung ikalagad nimo Ma'am Gwapa. Unsa may nahitabo din eh. Ala. Marites man sa day ka, ma'am, no? Nangutana lang ko. Kay ganahan kong may baw, kay suod na ko ang managsuon, ug uyab na ko si Kent. Ha? Uy! Abi ba na kung nagbuwag na mo, ma'am? Oo, nagbuwag na mi. Pero nagkauli mi. Ug doon na may sabutan. Oo niya, kay wa man sila din ma'am. Maghuwat na lang ka. Hala. Lain sa mga buwak din oh. Naiar ko ang mga orchids. Mao nang paboritong lugar ni Kara. Ha? Sir, mo ito na ako sanahan, ha? Pagpuyo. Magpuyo. Nindot man sad nga magpicture-picture din, he. Uy, hala, kadaghang langgam. Hala! Kadaghang langgam, mahal, oh! Oh, ganahan mong ng mga langgam og ingon inang lugar mahal. Na mga buwak, na mga kakahuyan. Ay! Lovebirds! Nya, unsa man? Gusto ka nga magpalit og lovebirds? Yes, ganahan ko, mahal. Unya, imong ampingan. Oh, ato ni nato ibutang duol sa swing. Dali na. Mamalik kita sa kinan. Uy, hala. Asa naman sad kami? Mukalit magrinig kalami ang utok ni Sir Hans, uy. Asa na sa kami paingon, ani? Hala, kadaghang mga langgam. Ka mga gwapa, uy. Pagpili og lovebirds nga imong buhion. Sure ka? Magpalit kag lovebirds? Bungol ka? Giklaro lang. Basin kong prank lang ba? Ganahan na ba kong langgam? Unsa man ka? Magsige na kag tabi diha. O mamili kag langgam. Mamili na, sir. Hello, lovebirds. Unsa man mo, ha? In love ba mo sa usag-usa? Well, ang pinaka-in love na tan-awon mo akong paliton. Oops. Kamo. Kamo na. Kitty. Ka-cute inyo, eh. Ti, talay mo, ti. Nindot na. Mapilang taon ang laki. Ay, mao ba? Nya, tuluan ka na mo sa pagpakaon sa lovers, ti. O pagatiman.
Yes, perfect. Kana ako. Nga, no, nasa din si Isa, uy. Di mo magmutubag sa cellphone. Pagyapo sa kanili Kuya Hans. Oh. Nga nung niya si Claire din eh. Hello, Kent. Nga nung niya ka. Ngano, human sa nahitabo nato, nagtuok ka nga, musurrender lang dayon ko. Claire, Babae ko, Kent. Ug dili mahimo nga ibaliwa lang nimo ang nahitabo nato. sigurado gud ka? Nga dunay nahitabo na to, Claire? Oo! Doon na nahitabo nato, Kent. Ug dili ni mahimong papasol lang sa dakong kasayon. Kawin sa mo din, eh? Hans, gipasakitan ko sa imong mangkod. Hello, Mika. May nahitabo na mo ni Kent. Ug maong ni ako, kay gusto kong maliguro nga magkasabot mi. Dili lagi ko mapakasal ni mo, Claire. Dili! Busa ayaw na lang pangitag paagi nga makorner ko ni mo! Ayaw ing naana si Claire Kent. Istoryahin na ninyo mayo. Claire, dili akong gusto nga dunay mahitabo na to. Imo ning kagustuhan nga adto mataw sa akong kwarto. Musulti ka lang, anak. Kay human naman ka makapahimuwas na ako. Kent! Kent! Wa kay buot! Kauwaw, ini. Kauwaw. Mika, Claire. Ayasa, nauwaw kay kusit panulti niya. Nakabatikit mo si Hans. Lain kay akong gibati. Relax lang una. Dali, ato ta sa swing na. Kuhaan kag tubig, ha? Dali. Nauwaw lang kaayo ko ni mo, Ayasa. Ayaw ko uuwaw na ako, uy. Natural lang na nga, kita mga babay. Kita gid ang magtinabangay. Usa mo nang imong gibuhat, Kent? Pasagdi ko ya. Sa pasagdan. Nakapasakit kag babae. Nahibaw ako nga ni tanan ni Claire. Nakailan ko na bayana. Bayo kaya siya mo ilan og tao. Mo manipulate. Hanggang ikaw iya bang nada. Ayaw ko ing nang nag-manipulate ko ni Claire. Di siya nakatuog sa imong kwarto. Kamu ang nagdog. Unya karon? Mutalikod ka na sa nahitabo ninyo? Why nahitabo na mo, kuya? Ayaw na lang pagpamakak, Kent. Kung unsa may resulta sa nahitabo ninyo, kinahanglan imo ning tubagon. Unsa? Kung bumabdo si Claire, kinahanglan pagkasla nimo siya. Yans! Period! Unsa? Apa! Agay! Agay dong! Agay dong! Mabughatan na sa dang saban ni Mos Momo dong! Ay, pastilan! Inom mo na ini tubig, oh. Sige na. Unya kaon. Ay, sigpadaan ang kasuko og sa problema. Walang... Wala ko magkasabot sa dagan sa kinabuhi. Palabya, ha? Palabya lang una ang balod sa dagat dong. Mulinaw ra lagi na. Kumusta naman imong pamati? Okay naman, Ayasa. Salamat sa pag-atiman ako, ha? Oh, kinsa man lagi laing magtinabangay. Kita naman yung mga babae, diba? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Tabangi ko, Bi, Ayasa. Ha? Suod magid mo ng Kent. Tambakin na siya nga dili magpalayo na ako. Ha? Oh, sige. Ako siyang tambagan. Ayaw ka bala ka. Salamat. Sige. Ako nang ipahilo na ang akong lovebirds, ha? Sige.
Ayasa. Kana, mutabang gid ka na ako. Kay ikaw ang niguba sa mong relasyon ni Kent. Kinahanglang malayo ang imong pagbati kang Kent, Ayasa. Dong Kent, ginan-ante ka og snack. Ngano naghahago magid ka, Malangason. Uy. Kuan dong. Katabang man ko din hidong. Unya, masuko mas ayisa nako kung dili ka nako atimanon. Oh, ha? Pati magud niyang panugo nako kaganina nga pakanon jud kuno ka. Nya, layas musab ka. Maong karon na lang paningkamot nga makakaon ka. Wala ka na makaon na. Aw, wa magyutay gana mo kaon hinoon kung mag-uulta. Pero aron dili masukos ayisa taw nako dong kaon na lang. Langason. Unsa may akong buhato lang. Unsa man gyud ay imong problema, Sir Ken? Ang imong anak ang akong problema, Langason. Unsa? Ngano na problema man kang ayisa? Si Ayesa na. Si Ayesa ang gusto na kong pangasawan. Ah. Ug dili si Claire. Patay ang magbabalak. Agoy kabug at tuod anang imuhang problema, Sir Ken. Pero na, panggil lang ko ni mo. Ayaw lang ni isaba ni Ayesa. Ato lang ni sikreto. Oo. Ato lang ang sikreto, sir. Hala, uy, naunsa naman taon mo managsuon, uy. Nang tabangi ko. Unsa may akong ikatabang, sir, ha? Ikaw man tingali ang makatabang sa imong kaugalingon, Sir Ken. Kay ka na ra ba si Ayesa, gahi, kay nag-o. Kung unsa iyang una-una, mauna gyud na. Tabangin na lang ko na. Dili di ko mapugos ni Kuya Hans sa pagkasal ni Claire. Ako dong, no? Ako dong mo, prangka lang jud ko nga, wa ko'y ikatabang, ana. Kay inyo manggod ang problema. Basta kasing-kasing naganisgutan na wa na ko labot, ana. Kung buhi pa lang unta si Mama na. Doon lang untay makatabang na ako. Sige lang na. Basta, ato lang sekreto. Oo. Sige, uway laing mahibaw nga ganahan kang mga sawa sa akong anak. Bisan si Ayesa. Ayaw sutihin na. Kaya masuko niya. BFF ra gyud. Ang iyang pagtagad na ko. Best friend forever. Mauna ikaw para ni Ayesa. Ako na mangayog pasaylo sa gibuhat sa pagpasakit ni Kent ni mo, Claire. Okay na ko, Hans. Nauwaw lang ko nga sa inyong atubangan pag Ayasa. Iprangkahan ko niya nga diligid siya mga asawa na ako. Nakasabot ko si mong gibati, Claire. Ambot, ganang bato magin kayo kasing-kasing si Kent na ako. Sa una, bisa ko siya kung gusto iyag yung ihatag. Pero karon, Antusa lang. Ayaw pag-surrender. kung wa ka pa nga magsigig-dasig na ako, dugay na kong nisurrender anang Kent. Doon na lang nakapugong niya. Aron ibalik ang kanhin ninyo pag tinagdanay. Naibaw ko. Ang kasuod nila ni Ayasa. Ayaw ka bala ka, Claire. Ipalayo na ko si Ayesa kang Kent. Salamat kayo, Hans. Ikaw rin yun ang akong masandikan, Ron. Ikaw na. Ayaw na paghilak. Naara ko sa imong luyo. James! Masay magiluto! Go! Dili. Uy, gutom ka sa mulakaw, ha? Poko makakaon sa ilang Hans. Kaya nagdrama ko dito. Sige lang kong hilak dito. Napugos itaw ng akong luha o gawas. Sakit kaya akong dughan. Mau ba? Drama di mong light dito di ay. Pero okay
ang resulta, ha? Suportado ko ni Hans ug ni Ayasa sa kong drama. Oh, and then? Pero happy ko sa reaksyon ni Ayasa. Naibaw ko nga siya na ang mamugos ni Ket nga makigbalik nako. Aroy, nasura day sa bulsa si Ayisa ni mo. Siya ang importante nga masud sa kong drama, James. Aw, di ka magamaayo. Go, go, go! Hello, lovebirds. Kamusta inyong life, ha? Unsa man, happy na mo? Uy, happy ra gid mo da. Love din yung usag-usa, no? Ay. Maayo pa mo kay kasabot mo. Ayaw ba mo pagluib sa usag-usa, ha? Ayasa. Uy, Ken, unsa man, gusto ka makaon? Hukarante ka. Ayun na. Dili po ko na makaon. Gawas lang kon. Dunganan ko na mas pagkaon. Busog naman ko. Ay, sorry. Ken, wala kay kisa na ako. Dili maayo nga mag-sorry ka na ako. Wala akong kasabot sa kinabuhi. Lampad kayo ako. Kent, kanang problema, no? Malabang na gina nato, bisan unsa kabugat. Malabang na tingalin na akong tanan. Kung kwarta lang ang problema. O pisikal. Pero lahi ang akong problema. Personal kayo ni. Sakit ang akong dugan. Kent, Ay, yasa. Tabangi ko nung palayo na ako sa Claire. unsa? Naglaban na kaya kong sa akong kahimtag karon. Bisaw-saw na ko una-una. Diligyan ako madawat nga si Claire ang mahimo ng akong asawa. Mao na ba ginang imong gibati? Nganong imo man siyang kibaw na ka. Katong ako nakita, ano nahitabo man to. Nahubog ko, Ayesa. Wala akong kalibutan kung unsa pa ako nabuhat. Pero, nagdug man mo. Nahibaw ko nga naa siya. Pero, danag nang nahitabo. Amot, nagbasol ko kung anong nagiginom pa ko niya. Mao na ang rason nga dili na gyud ko mo inom. Kay dili mo gud nato kontrolado ang atong buhaton kung makainom na ta. Kung ako pala ikabalik ang sitwasyon. Mao gani atong hanaon-naon. Nga kana mahitabo. Dili na gyud nato ma-repair kung mahitabo na. Igot na lang ta mo dawat sa mahimong resultas na hitabo. Ayesa, Kent, kung sa may resulta sa imong giingon nga sipiat, imo na lang gyud nagdawaton. sumusugot ka nga. Pakaslan ako si Claire. Kuan? Kaya kung makasal mi, magapos ako sa kaminyoon nga dili na ako kagustuhan. Sa mong una-una, kung sa kayo may tabo sa mong paragtipon. Gubot. Oh, naaram na. Pero, di masugon mo mahimong talikdan ang imong tulubagon kung mumabdos man si Claire. Tabagin lang ang ampo nga. Madili lang unta siya mumabdos. Ha? Ay, isa. Bisan kamay. Wa na gud kay gusto ni Claire. Hindi, uy. Labara sa na ng problema ni mo, uy. Best friend magkata. Tabangi ko nga makikias ining mong sitwasyon. Dili na makaikyas na ko si Kent, James. Uy, malagrugaw. Geta si mong ginom karon. Kinalang healthy ko. Aron kon mumapdos man ko, wa gay chance nga makuha ang baby. Uy, nangandam lagi kang daan. Syempre, kay mumapdos man gyud ko, James. Oh, nala, mahuman ka. Ha? Pero, Unsa man sa pero ni mo diha? oo, lagi. Oo, lagi. Ano de ka? Mura man kag nagduha-duha nga mumabdos ko, ha? Mura masig kag naniguro kang mabdos kagod.
Tungod kay mao ni mahitabo. Mamabdos ko ug pakaslan ko ni Kent. Anala eh. Mahala ka. Sigurom ka. Pero, andam na rin kang gubay mong lawas. Para ni Kent, andam ko. Uy. Determinado na kaya kong igagaw na. Nga mahimong asawa o inahan sa umabot. Yes, James. Kay nagkaedad na ko. Ug di na mahimo nga magpaabot pa ko nga maglisod ko sa pagpanganak. Mo nga go na ko nga mahimo kong mami. Basta si Kent ang amahan. Sakto lagaw. Para di ka paparehato akong miga nga dili pangalan. Wagin mo mabdos. Sige gaw, larag ka! Kadaghan ba ni ini nga tong linabahan maoy? Aw, hunay ba? Naman kas ato mga amo, nga kadasingot ana Elis. Hinoon. Humot man sad kaayo ning ilang mga bulingon. Aw, mao man gyud ang mga dato, humot ug singot. Ayisa! Oy, hala. Naunsa naman sa ron? Nanawag naman sad si Mr. Lonely. Mr. Lonely. At tuon na ako, maha. Ngano nagkabuang man ka? Ay, dili mahimo magdugay paabot si Mr. Lonely, ma. Sige na. Mr. Lonely, kinig yung anak ka. Ay, maldita man taning akong anak. Nganong magkabuang man siya sa usalang katawag ni Sir Hans. Si Sir Hans sab, naggahi lang tingog ani niya. Sir Hans? Ansa mi ako ikaalagad sa gwapo og sa puton kong agawon? Gibugal-bugalan ko nimo. Pagbuminaw sa Lex oo man. Pino. Pagilis. Kanang isulob. Uy, para dagat? Panty o bra? Di ko musuluban na Sir Hans, uy. Di lang ko musuluban ng bra o panty, Sir Hans, uy. Ignorante eh. Di na braog pante. Simsot na. Tupis. Ha? Pero, mura magyapon nagpanty o bra. Di lang lagi ko musuluban na. Huwag ka nang dili man. Magrasunis magud ko maligog dagat, good. Lahirigid ka ni Kara da. Kaya di magit ko si Kara. Noon sa ka, sir, uy. Kung si Kara, anad ang mga pangsyudad nun nga ipang sulob, ako dili in town, uy. Bahala nagbunalan ko nimo, basta di ko masulob, ana. Ayaw lagot ka suko. Di mo ko anad-anak, yun. Sige na. Pag-shorts na lang. Kanang usa mo isulob. Aw, kana hinuon. Madara na. Asa man data? Mamalit og mga tanom. Ha? Nalimot kasi imong gisaan ako. Nga maghimo ka og garden din, eh. Aw, di ay no, maghimo man day ko. Ah, lihok na. Ang lakaw na ta. Nangason. Si Kuya Hans maglakaw. O Sir Kent, pero kauban niya sa Ayisa. Ha? Kauban? Asam ko na sila. Na, kana ang wa ko kay Baw. Sir Kent, ayaw na lagod ka suko. Good kung iuban si imuhang maguwang si Ayisa. Huna-hunaan na lang nga nagtrabaho lang o trabaho lang ang gibuhat sa akong anak. Nang, ngano sakitan man ko kung mag-uban sila. Ha? Uy, kuan ka ng... Ha, pastilan, anak dong. Uy, gugma na gid tingali ng imong gibati para sa akong anak. Gusto ka man ang gugma ang akong gibate. Pero, dong, ayaw lang unag kontraha si kuya ni imo. Ang imong buhaton, si Ayisa lang ang panggaa. Pero kontrolado ni Kuya Hans si Ayesha. Oh, mausad hinoon na problema. Ug gusto lang una si Ayesha nga, higala lang eh. Maunay problema ni mo, dong. Kay, wa man jud kay dag-anan kung maunay desisyon sa akong anak. Dili man jud ko makabuot sa kasing-kasing ni Ayisa. Pero matabanggan mo siya na nga ako ang piliyon. Maulang ka na nang. Maulang ka na ang akong ipangigtabang ni mo. Tabanggan si Ayesha nga, kami ang mas bagay. Pero, wa man sab ka manguyab niya. Nahibaw na siya sa akong gibati nang. Ako na nagipakita niya.
Kalma lang una, Sir Kent, ha? Ato lang unang pamation ang resulta sa mga planos imong maguwang sa akong anak. Hala, kadaghan sa buwak. Magpili ka kung unsa imong itanong. Hala, uy. Kamanga mahal sa dini, uy. Ayaw tanawang presyo. Sige na. Pagpili na. Kaya ng klase sa rosas akong gusto. Mahal, tanawa ang mga rosas. Nindot kay sila nga itanom. Sige na. Sige na, mahal. Pagpili, ana. Aron atong itanom sa luyo sa bahay. Kanang tanang klase sa rosas ang akong gusto. Sige. Pagpili na. Mahal, ganahan ko nga diring dapita ang daghang rosas. Unya, magbutang taog orchid diring dapita. Ikaw ang magbuot, mahal. Panindutan ng atong paraiso. Mura na unya og paraiso ang luyo sa inyong bahay ini Sir Hans. Parehas man mo og gusto. Ha? Nakinsa man? Oh, wa. Pamili na diha. Lain na yung patasan ni Sir Hans, eh. Mura kini siya iring ko magat. Pero, ako na lang magbuot ko insaon ako ang garden sa luyo sa ilang bahay. O kung unsay akong itanom dito. Nga nang niya mata din sa iyong beach house. Sir Hans? Nakakita ka ng usa na mo ka cottage? Ha? Kay, unsa man din ang maong cottage? Mao ka nang giangko ni Kara. Gamoy among cottage kun mo anhimi dinhi. Busa, Busa, unsa, sir? Sir, unsa naman sa imong plano? Garden of Eden. Unsa? Garden of Eden? Kalisod, ana? Mao ka ng plano ni Kara inig maong kwarto. Busa gamit ang utok nimo. Ug himo ang Garden of Eden kining sud sa cottage. Unsa may naw anong Garden of Eden, sir? Problema na nimo. Hatagan ti kag usa ka oras sa pagplano ini. Sige. Basta mahimong gardening maong kwarto. Karon. Sa lain akong pangutana. Unsa man na, Sir Hans? Kinsa ang nanawag nimo? Ha? Nanawag? Wa man. Naibaw ko nga magitaguan kang cellphone. Busa sulti na kung kinsa ang nanawag nimo. Nabati na ko ang bagting sa cellphone. Nakabati di ka? Kuan, si Kentong nanawag. Ano nanawag man siya? Nanawag lang. Nagsusi ko na hain ta karon. Kung unsa na sige, pabuhat ni mo na ako. Huwag mo siyang isulti as tanan. Syempre. BFF man mi. Mga diligi ko mamakak. Kaysa may kapuslanan sa mong pagka-best friend ko, dili mi anas sa usag-usa, diba? Huwag hinungdan. Unsa way hinungdan? Way hinungdan ang mong pagka-BFF? Binata na. Binata, good. Binata din ang doon na kay best friend kay imong kasumbungan sa imong problema. Best friend ka mo imo atiman nimo kun malibog na ka. Mao na. Wa mo kay best friend, mao na dili ka makasabot. Ayaw pagtuos na ng isulti ni Kent. Unsa? Uy, nga nagkutaon nga dili makumutuo nga. Tarong man nag-utok si Kent. Di bawa ka ba? Katanan akong gusto. Mao say gusto ni Kent. Oh, natural lang tingali na kay igsuon man mo. Unya parehas mong lalaki. Mo ni gitawag og inigsuong pangiki. Ilom na. Ano na pagrason diha? Marason gid ko kay doon na mo koy baba. Ano man? Magtrabaho ka o di? Nagtrabaho na bitaw akong utok diri. Isamok-samok masag ko nimo.
Lisod ra ba ning ipabuhat ni mo nako ha? Laliman ka, Garden of Eden ang imong ipa-design ining kwarto ha? Ay, kung ingnan magbutang sa tag, Adan og Eva din eh. Ikaw si Eva. Ug ako si Adan. Kana ang ibutang sa mong utok. Uy, unsa ko yung kisulti? Ako si Eva, unya? Siya si Adan? Ni? Wow! Kanindot sa akong mga napalit ka mga gamit. Ang sunod tang palitoin, mauna ang kuna, James. Okay? Ay, mo gaw, di ka na masuhong imong pangandoy nga. Makaanak ka kung magpalit ka ang daan o ka ng kuna. Ayaw lagi kog barawa lagi. Uy, naunsa man ka? Ikaw man nun magsige og kontra nako. Aw, ganahan lang ko ba nga kung magdamgo ka, mayon ta kung mumata na ka? Ha? Asam ka mangitaw-taw karon nga, wa pa gani mamabdos, na malit na daon ng mga gamit sa bata? Aw, nakakita na ka. Ako na. Huh. Ano sa man? Musupakit ka sa akong mga plano, James? Pero, wa paligid taon ko mamabdos gaw, ha? Nagsikusig lang kasi mong mga oras yung pinalit, ana. Wala ka mamabdos, wa pa ka mamabdos. Papilanin ako balik-balik ka mo, mabdos ko. Kinahanglang mo mabdos ko, period. Okay. Huh. Anak mo diya ha? Mga rosas kong gwapa? Oy, hala! Kadaghan baan ng mga kaanga inyong da? Mana ka mga pinalit ma. Tabangi ko nga maghimog curtain din hima bi. Oo, kasayon, anak. Na para ba'y ipakanaog nga kaang dito sa sakyanan ma? Nga na, sige, ako na'y bahala adto. Diha lang ka. Ha? Ako na'y manghakot, diha lang ka. Anong samtos mama? Namalit din mo dagang buwak. Hi Kent. Olegi, namalit. Kang isa man ang gusto. Imo o kang Kuya Hans? Kang Kara? Ha? Mayong Anong napil man si Kara sa plano sa garden din hinga? Patay naman siya. Kay, mao may gusto ni Kara. Mao gi akong buhaton. Unungan na ning binuang nga, Yesa. Ayaw lagi pasumbi siyang gusto si Kuya Hans. Di lagi ko makabalibad siyang gusto. Basta bahin na ni Kara. Nga naman, good, ha? Hangtod ba karon na? Guilty lang gihapon ka sa kamatayon ni Kara? Oh, Kent. Og hangtod sa hangtod ko nang dadon kining kagilty nga akong gibati. Kung dili ko makakita ang mapahiyom ang imong magguwang. Yesa. Nahibaw ka na sa kong gusto, Kent. Gusto kong mabati kung unsa nga mo katawa si Hans. Okay niya naman ka karon, midol mangyud ka. Tabangin na lang ko sa pagkunahon na kung unsaon ang kwarto nga mahimog Garden of Eden, B. Giseryoso yun mo ang gusto ni Kuya. Mauli gini gusto ni Kara. Mao nga akong tiwason. Garden of Eden ang design sa kwarto sa cottage. Mao nga, garden gud ni. Artist mong gud ko. Sige na, B. Pag-design, B, akong bayaran. Sige na. Gaga. Grapiham ka daghing gaga, Seryoso, B, ako, ha? Mubayad ko para mahuman ang Garden of Eden nga plano sa imong Kuya Hans. Mong gata, Sir Ken. Gikutaw ng ayesa. Ipada ko nun mo din, he. Sabay mo gihinuktukan. Gisugo ni Kuya Hans sa Yesa na nga mo design og Garden of Eden sa kwarto sa cottage nga ilang gipili. Unsa? Unya? Nganong ikaw man noy naghinuktok? Nagbatabang sa Yesa na ako ng ason. Sir Kent. Na ako'y ideya aron dili ka mabuwag sa akong anak. Unsa man nang? Kung unsay isugo ni Kuya Hans ni mo kang ayesa, tabangis ayesa. Ha?
Parehas na karon nga gisugo si Ayisa nga i-design ang usa ka kwarto. Ikaw ang pagplano. Kamong duha si Ayisa ang trabaho ni Ine. Tuod no? Gusto. Kapino sa nimo pahiyon, oy. Mauna, ha? Ayaw na nagsupa ka si Kuya Hans nimo. Tabangin na lang si Ayisa aron nga dili mo magkabuwag. Gusto ka ng ason. Salamat. Salamat yung kayo. Oo. Oo, niya. Kanus ang makaintaw ko masulduhis imo maguwang, sir, no? Kaya naaraban taw ko'y bayranan. Nag-chat na tong among silingan ay mausab ni siya ang akong espiya sa amo. Awa na yung problema ng ason. Pila may imong beranan, ha? Hatagan na ka. Ha? Uy, pero niya maikog masalta ni mo dong, uy. Ayaw kay ikog lang. Basta kay tabangin lang ko kang Ayesa. Haway problema na dong. Maunay akong tambag ni mo, ha? Tabangis Ayisa sa tanan niyang buhaton. Ayesa? Oh, Kent! Ansa man? Mayroon na kagatas? Mana, salamat sa pagkutaw. Way isa pa yan. Ayesa, niya ang design nga gusto ni Kara para sa cottage. Ako nang drawing. O, by color na sabna. Mao ba? Victor, no! Patanawa ko no ko! Hala! Kanindot! Pero, murag lisod man yung pormahon, uy. Asa maka ko mamalit ining mga buwaka? Ay, kabala ka. Tabangan ta ka. Unsa? Sure ka? Tabangan ko nimo? O, lagi. Tanang isugo ni kuya nimo. Tabangan ta ka nga mahuman. Yes! Yes! Unya kay nag-garden makakaron, tabangan na sab ka. Wait, tingalig madaot imong kamot. Okay ra. Sige. Pag-gloves na dito ka. Ang ngayon ka ng buwak sa mong dunggan. Hey, tinuod? Sumsaba kayo? Oo ba? Panglapitan na ni nga picture, ha? Ken! Kuhay ko na ko ang picture, B! Guwapa, lagi ka. Kara! Ito, ang ngayon kay ka na. Guwapa kay ka. Ayisa! Dali, dali! Ayisa! Ayisa! Dali, dali! Hala, si Mr. Lonnie, may saok na sad. Ayaw nagtagda ang mga magulaan nun, uy. Makatakod na. Dili mo himong dili na tag doon, uy. Di ako na ka, ha? Oh, Sir Ken. Nganong gitawag naman sa tos Ayisa ni Sir Hans? Nakasa na sabne? Wa ni nakasa nang. Naibaw ko kung anong iyan ang gitawag. Okay nga naman. Dili siya gusto nga dunay tao nga magmalipayon ining baya. Ha? Uy, kalain good ana good. Mamalit magadi tagkalipay. Lahi na ako maguwang nang. Lahi na siya karon. Gusto niyang puy-an ang iyang kagol. Uy, ingon ana na ba yun na siya sa unang panahon? Dili man. Magkamao na siya mukatawa bisan kung seryoso na siya. Pero suka lang namatay ang iyang pangasaunon. Dili na siya gusto nga dunay malipay sa iyang palibot. Sir Hans? Sir, may isugo ka na ko? Anong saba man kayo mo sluyo? Ha? Dili mo gud kayo misaba. Igor ko ni mi nga tawa ni Kent. O nga nung malipayon man kayo mo si Ken? Kuan, malipayon na kay wa man ikaul. So nagkasuod di mo balik? Wa man gid mi magkalagutay, Sir Hans. Ni araman mi sa usa ka bay. Di ko gustong saba. Natug di ko. Usa naman imong garden? Napuro man na? Oh, porma na kaayo uy. Gitabangan man ko ni Kent. Mao nga, dali ra kaayong naporma. O nga nung gitabangan man kaniya? Ayun ana mo ginabuhaton sa mag-best friend, Sir Hans. Magtinabangay man gyud na. Tanawa niya, 'di ba? Dali ra naman indot ang luyo. Paspas man nga mo trabaho si Kent. Usa man? Wa na siya mo trabaho sa studio? Ha? Wa tingali trabahoon. Nakaw, balik ko sa garden. Salamat. Di na ko gusto makabate og saba, ha? Sir. Di na ko ganahang mamati nga magsige mo kiyats loyo. Magsige og pangatawa. Sir. Ama na-inspira ng among mga baba. Oo, mas maayo pa. Nakaw na! Yes, sir. Nasabta na lang ng imong maguwang dong, uy. Kay imo man ang maguwang. Sige na, ayaw na kaguol, uy. Kay,
Naabitaw, Miss Ayesa nga, imong backup. Ni anak ko. Unya, unsa man siya sigsulti sa akong saputong maguwang. Kuan. Gibadlong naman ta niya. Dili siya gustog sapa. Daan pa ko. Unsa na akong gisulti nimo nang ason? Mauno? Anya, dili siya gusto nga makabati nga magsigitig pangatawa. Sa laptod, dili siya gusto nga malipay ta. Sir Ken. Mao'y gusto ng Kuya Hans nga mag-uol sa ta sama siyang gibating kagol. Nga! Mga mungay din ang maguwang ni mo, sir. Mao gyud. Ma, ayaw na pag-apil diha. Ay. Makasaban niya ka. Oo, dahil no. Sige na lang. Uy, maghikay na lang kuskusina. Tabi anas gining mama, uy. Pero pahiya siya nimo nga makalingaw. Unya prangka. Sige na, uy. Padayon na ta sa tong gardening. Okay. Kent. Unsa na rin ang imo trabaho sa studio? Imo na lang yung gipasagdan? Wa na lagi ko makabantay nga muadto pa ka. Wala problema nga akong studio, Ayesa. May mga sinaligan ko dito. Makalihok ras labisan wa ko. Lahi gining kititag iyas negosyo, no? Medyo nakapabor ko. Sige na, oy. Trabaho na tagtiwas. Sultihi ko ha kung magtrabaho na ka sa cottage. Kaya matabag sa kunin mo dito. Sure ka? Oo, lagi. Dire, James. Kuha ko dire. Mura nang nayabag ni gagagaw. Nayabag Sa na ka. magkausay na yabag, uy. Yabag din ang magpakuha og pictures sa mga pinalit na ako nga sapot para ni baby. Sama niyo mong picture. Hello, i-post ako sa Facebook. Usa, mga ka nga may umabot kang baby, ha? Ngano di ay? Nay magbuot na ako? Ako cellphone. Wait, nanabag pa si Frank? Hello, Frank. Oh, ha? Nag-post si Claire? Kung sa may yung i-post? Okay, sige. Palikog send ako, ha? Sige, bye. Unsam sa kahaning gibuhat ni Claire. Ingon si Frank, iya ko nang send ako. Nabot ng gisa ni Frank. Akong tanawon. Picture ni Claire nga nagkunit og mga gamit sa bata. Unsam kay but niya pasabot ini? Hello? Hello, Hans. Nakita niyo mga akong bagong gipost? Oh, nakita na ko, Claire. Okay ba nga akong gibuhat? Kung unsay gituhuan nimo nga husto nimong buhaton, Claire, may kagawasan kang mabuhat. Dili ka masuko si Ken nga nag-post ko og mga gamit sa baby? Wa siya katungod nga masuko, Claire. Daghan na bang ni congrats na ako? Imo nang katungod nga bubuhat sa bisan unsa nga gusto nimong buhaton, Claire. Unsa naman si kay sold sa utok ng bayana? Ang nagpuspos naman niyo gamit sa mga bibi. Dili man tingali ko hunungan ng Claire. Bisan wa niya ibutang ang akong pangalan pero sa tanang mag-comments, ako gyud ang ipasabot nga amahan. Ay, Naman ako ba maubos mga tinom? mayo nun. Oops. Nakakita ko. Nga nagkitaguan man ni mo cellphone, ha? Ha? Wa man. Doon nakigustang ilimod na ako, no? Wa oy. Oh, to ano sad. May bagting na sa mga kampana. Ayos. O yan na ta magsulti, Kent, ha? Bye. Mayong pagbuminaw Kung ikaw sa magkahan ni Kuya Hans sa Lex Iyesa. Sir Hans? Ni anak ko? Oh, Asa naman si mong isauga na ko? tanawan ni. Unsa may niya sa mong cellphone? Oh, uy, si Mika Claire man ni. Nag-post siya nga. Nagunit siya picture sa bata. Oh, buti pasabot nga nangandam na siya sa umaabot na ng baby ni Kent. Ha? Unsa may mo ikasultian ang imo nakita karon? Ha? Anong gitutukan mo na nimo pag-ayo ang post ni Claire? Unsa may akong ikasulti ini? Edi, wow! Unsa imong gibati nga nakakita ka ni Claire nga naggunit og sapot sa bata? Kuan, ready na siya nga mahimong inahan. Husto ka, ready na siya nga mamahimong inahan. Nangandam na siya sa umaabot nilang anak ni Kent. Ha? Pero, Unsay pero? mabdos na di siya? Kadali sad. Nga itong usang adlaw pa gani sila Dili ka gusto magunahuna kung mamabdo si Claire sa anak ni Kent? Sure ko nga dili pa na siya mabdos, uy. Nga na post-post man siya, ana. Nasuko ka ni Claire? Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad. Matagsaw sa adlaw. Papalihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.